Mga idol, ang sundang ni Migo Kulapo, akong hulamon kay naa ko'y putlon, tan-aw na tuok, iya bagyod kong pauslon. Usla ko mo sundang ba? Ay, lagi. Na ako'y putlong kaawis mo ah. Naata man ito ngi. Dako kay balibad ang mananap. Sa iyang sundang purtiging hangula, kay hadlok laging mapangag, ato ni siyang pugson, kanang mangunot ang iyang naong. Kato ni mo kay indot og subo, subo. Yawa ko nimo nga walo dito pwede na ko kanon migo. Usla ko Dala lagi subo lagi indot og subo lagi. Unya kay ang kauban niya dapig man sa kuha, ang sundang ni Migo Kulapo gipagawas niya. Ah, naram lagi din na sa kupiya. Ay, adol ako nung hulman dol. Oh, kakulapom na. Oh. Gwapo ning subo. Si Migo Kulapo ni baiid na, kay ang sundang kwaon lagi niya. Ano siya? Sige, gua. Ay, sige lang. Hulma ko. Ano, ano, ano? Hulma ko dol. Naarab daw. Imo Hulma ko. lapo di ay. Umalay ko na, ingka wala eh. Pero agin mo eh. Naram lagi din eh. Ako siyang gipangutan na ganina mga idol kung ang sundang nadaba niya. Niingon siya gibilin ra kuno niya. Wertig yung butbuto na tawhana. Ah, Manoy Kristibe, maila man sa porma nga butbuton gini siya. Nakuyawan lang ni siya hulamon ang iyang sundang lulubutyok. Mao nang pagpangutanan nako ni Limod. Oy Manoy Kristibe, hangyo ag maayos mi gukulapo oy. Musugot ra lagi na basta painom mo nagtiki-tiki, musugot ra na. Suwayan ako diskarte maayo ing kopisot. Dol, ama tol. Ay, sige. Uli lang ko ni ugma lagi. Iuli lang ko ni ugma. Hangula ginuso. Undang ra mo gud. Ay, dili. Wala, wala ko ilay ikapalit. Dili man ni pangayoon ako, ako ra man ning uslan. Dahil puto na ko. Adi man namulkit pa man karon. Ah, Ay, sige. Hugot kay dipinsa si Migo Kulapo mga idol. Sa sundang nagsigilag paduol. Manoy Kristipe, nganong dili man magpahulam si Migo Kulapo? Ingon ani manggod ni Junjun. Si Migo Kulapo talawan manggod kayo na intawon. Maunay pang dipinsa niya sa iyang kaugalingon. Unya karon ang sakuban ato lang ibilin. Ang sakuban, daadala sa sakuban. Ako ra ni isod si Ibak. Sakuban lang. Are lang kayo ta, box migo. Sudlan ko ning unod. Ay, we go. Ah, Manoy Kristibe, iuli na lang ng sundang ni Migo Kulapo kay murag kay lakon. Uslan lang nako lulubot yung og usa ka adlaw. Usa ra ka adlaw ko sa adlaw, naod putlong kahoy ba? Ha? Nako putlong kahoy. Ah, nanay ko lang di oy. Wa lagi. Gahi kay migo. Kaim na lang ko. Do kaimpi. Mahugan ni. Kami, kumpletuhan ang kabilit niyo. Putlong ko na. Mahugan ni og kining Ang kontra na ko na. ayaw sabot-sabuton ra ko na to sa kuan ko balag way permit gud. Ah, wala. Ikaw ra may putol. Sa butol lagi mga idol, pero si Toria lang. Oh, Toria. Hindi putol. Hindi ka na uga ko. Ang puputan na nanaupot. Naunsa, hadlok kini siya mapusasan ba? Nga, oy.